Namatay ang usa ka 28 anyos nga lalaki human napasok ang gimanihon ning motorsiklo nga sa nagparking nga cargo truck sa Cebu South Coastal Road habig sa Dakbayan, Sugbo. Ano ang report? Anapa sa ilawom sa six-wheeler truck ang lalaking nagdulog sa iyang motorsiklo. Wa na kinikinabuhi tungod sa iyang nahiaguman nga disgrasya. Pasado alas 6 sa buntag nahitabo ang aksidente sa Cebu South Coastal Road. Nasayran nga daan ang nagparking ang cargo truck human mapalyar ang makina niini. Gani na ay gibutang nga early warning device sa kalsada. Apan posibleng kusog ang dagan sa motor nga wa na makabantay ang gamaniho niini sa early warning device. Kining traka, nabirian ni, nag-change lag ligid, kaya na-flat man ni. Kaya nagbutang sila early warning device. Nayo sa kamotor rin, na wa siya kabantay siguro, na nagabirya. Gikan na tong sa early warning device, mao na yung drug mark niya diha, gikan siya, natumba siya diha. Anto na abot siya diha, basi kusog kay yung dagang yun, kay mao magiging nahitabuan niya. Suma sa asawa sa biktima nga sayong migikan sa ilang balay sa Dumulog, Talisay si Marvin Bulilan. Kinsa pa mo duty na unta sa iyang gitrabahoan sa Cebu City. Dahil dyan yung lakaw, ni kuhan dyan siya, ni sampit dyan siya na ako. Sabi, mato na ko. Maura man tilas niyang sulti. Oo. 28 pa. Gihulagway sa mga otoridad nga accident prone ang dapit busa doon na sila ipahimangno. Kini sa mga motorista, mo na itambag na mo, kami sa enforcer dire sa Cebu City, magmatngon ta, di lang kita magpakusog, labi na dire sa SRP, kay mostly dire daghan jud ang mga disgrasya. Samtang ang mga aksidente nakamugna og grabing kahuot sa trapiko gikan sa bagatang bahin sa Sugbo. Taon-taon pa usab nga nakuha ang patayng lawas o gidala sa punerarya. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.